Maoy hangyo sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Abit Oy, nga ang iyang pamalandong nining unang adlaw o Domingo sa Adbyento maoy pagabasahon sa tanang misa instead nga maghumili ming mga pari, ang iyang homilya maoy pagabasahon. Busa ako ning basahon ang homily sa atong talahorong Arsobispo Bishop Abit Oy. Mga igsuon kong kaparian, mga relihiyoso o hinigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw. Atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinuduhanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkamugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934 to 2034. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom ug pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundili maghiusa. Sa unang pagbasa, Isaías 2:1-5, gihulagway ni Propeta Isaías ang usa katalan-aon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo, nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan, apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong gilantaw nga mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam ka tuig, mag-uban kita sa pagtungas. Ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang mga pamilya, ang kabataan uban sa mga idaran, ang mga adunahan o mga kabus, ang syudad o kabukiran o kaislahan o ang mainland. Si Isaías nag-ingon, umari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinuduhanon nga panaw dili paglakaw sa kangitngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Tungod kay anaa man ang Dios nga mogiya kanato. Samok sa ning billboard sa ning Osbon. Si Isaías nag-ingon, umari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinuduhanon nga panaw, dili paglakaw sa kangitngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala, bisan kung dili panato makita ang kinatibuk-an ug agianan tungod kay anaa man ang Dios nga mogiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, Roma 13:11-14. Ang Adbyento magpukaw nato, ang sinuduhanon nga panaw magpukaw nato. Ang mga panginahanglan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus, sa mga survivors sa katalagman, o sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahigmata usab nato.
Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata. Isalikway ang mga buhat sa kangitngit, ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan na buhi kung nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw, pagkinabuhi ingon og mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo miingon si Jesus, pag mabinantayon kamo kay wala kamo masayod kung kanus amo anhi ang Ginoo. Mateo 24:37 ngadto 44. Gitawag taniya dili aron hadlokon sa umaabot, gitawag taniya aron paandamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo, wala mangandam o wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Sugbo dili angay mahisama nila. Kung gusto natong makabot sa sentenaryo ingog simbahang buhi kayo, kinahanglan magmatngon kita. Mahigmata sa tingog sa kabos, mahigmata sa agulo sa kinaiyahan o kalikupan, mahigmata batok sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan, mahigmata sa kabatanunan nga nangita og kahulugan, mahigmata sa mga pamilya nga naapiki og nagantos, mahigmata sa mga pari nga nanginahanglag suporta og pakiguban, mahigmata ta sa mga tao nga nakalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita og magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Jesus. Nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo ning Dominguha, Salmo 122. Dili lang usa ka tubag kundili mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa atong pagpanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay dili kahadlok, uban ang paglaom dili pagduha-duha, uban ang panaghiusa dili ang panagbangi. Manglakaw kita, kini ang synodality. Nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi. Ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang atong tumong. Unsa man gayo di ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan nga tinuod nga buhi mao ang simbahan nga letter A, maminaw pag-ayo sa espiritu ug sa usag-usa, labi na sa mga huyang, samaran ug sa mga dili mahinungan. Letter B, maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundi uban kanila. Letter C, moserbisyo nga tinuoray, ilabi na karon nga naguba ang kinaiyahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon o grabe nga korupsyon. Maghimog kabag-uhan nga maisugon sa pagdumala sa panudlanan, sa transparency o sa pastoral nga mga prioridad. Letter E, magsangyaw nga malipayon ingon sa misyonerong kadasig ni San Pedro Calungsod ug ni Halangdong Teopilo Kamomot. Mahigugma og mutahod sa kinaiyahan og kalikupan, kay ang simbahan nga buhi
manalipod sa Dios nong gasa sa kabuhatan. Letter G, mopalig-on sa kahiusahan, tali sa mga kaparian, relihiyoso, laiko, pamilya, kabatanunan, o sa komunidad. Mga igsoon, kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang archdiocese. Ning 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ika-gatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa musunod na siyam katuig maoy maghulma sa archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios, kini ang misyon sa archdiocese sa Sugbo, kini ang atong hiniusang panaw. Sa katapusan, mao kini ang atong hiniusang pag-ampo alang sa maong sinuduhanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinuduhanong panaw padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw, ablihi ang among mga mata aron makakita, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma, ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himoa kaming usa kasimbahang puno sa kinabuhi, simbahan nga mapaubsanong magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug mahigugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria Birhen sa Guadalupe, ampo mo kami. San Pedro Kalungsod ug Halandong Tupilo Kamomot, ubani kami sa kanunay. Amen. Mauto ang atong arsobispo nga mipadangat sa iyang pamalandong kay magsugod na ta sa atong siyam ka tuig nga panaw para sa atong centenaryo, ika-100 years sa atong pagka-archdiocese. Dinis atong parokya, unsa may atong buhaton aron magkahiusa ta. Ano nga matay na mo diha? Mingaw man. Unsay atong buhaton aron magkahiusa ta? Aron wa gyoy kuan, way mag-iyahay hasta mga batanon, mga idaran, mga pobre, mga dato, mga taga-bukid o taga-minlan, mamalit og slat. Kana ra gyud. Anha diha ang atong sentro sa pagpalit og slat. Unya, kay naaman tay concert sa Sweet Notes, ang ikaduha na sang buhaton, mamalit og tickets, mamaligya og tickets. Na siya. So karon akong i-announce ninyo ang atong update sa atong mga slots. Ang atong Grace nahalina na taog 94,791 ka slots, naapay 605,209 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,275 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC para sa atong mga projects dinhi, ang atong halin 68,747 na ka slots, naapay 31,253 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 176 na ang atong halin. Challenges. Ang ato sad nga DPR, ato na ning gamiton para sa atong pag-atiman sa mga nawagtangag balay, atong ibanla sa baha,
magtukod tag mga balay. By the way, kamong nawagtangag balay nga gusto nga atong tukuran og balay, ay nala mo paghuwat nga kuanon mo, sorbihon, pagsuwat na lang mo letter, o niya i-address diri sa simbahan, i-address nako, kay ato dayon, butangig address ninyo o cell number, kay ato dayong ipasurvey. Kay murag gikapoy ang atong mga PPC o PFC, sige suroy-suroy dito, basig di san mo ganahan tukurag balay, so kinsa tong nawagtangag balay tungod sa baha, pagsuwat mo letter, i-address nga rin ako. First come, first serve. Sa pagkakaron, maka-afford na tagtukod og mga 25 kabalay. 25. So far, naapatay mga 5 kabuok applicants. So napay 20 kabuok nga open. Di mo mga apply, amo ng kanon eh. Sa labot na mo ninyo. Manukod mig balay, daghang balay diyan tukuronon nga wa maigos baha pero mura sa gibaha. Atong tukuron pero i-prioritize nato kadtog yung nabanla sa baha. Muna apply mo kung nagkinahanglan mo tabang o wa gay mo magkinahanglan, ayaw lang sa mo apply. Pero i-evaluate pa na. Application ra man na, ha? Sige. 17,983 na ang atong napundo. Yan na sa ni sa mga gasto, wala pa lang nato na-reflect dire. Kay sige man tang panghatod ngadto mga ayuda, makagasto sad ta. Ato sa nang i-deduct dinhi. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Niya, hinumdumi ninyo ang ato sad nga kanini ang Sweet Notes concert na karong December 14 fundraising ni nato. Ang atong gold na ganing tickets tag 3,000, doon na ni lamisa, doon na lingkuranan o niya anha mo pinakaatubangan. Ang silver tag 2,000 per ticket na lamisa, na lingkuranan, pero adto na sa sunod nga layer. Ang bronze wanay lamisa, lingkuranan lang, niya adto sa ika-third nga layer. Sa fourth and final layer mao ang atong general admission tag 300 pesos. So ibaligya, isangyaw nya palita. Kining atong Sweet Notes concert nga fundraising concert karong December 14 adlawng Domingo magsugod ni sa alas 7 sa gabi. So wala na tay misa sa alas 7 sa gabi. Kutob ta sa alas 5 nga misa sa Domingo, aning Dominguha. Unya kaning mao ni ang atong Christmas gathering, tawgon na lang sa natong Christmas party, Christmas reunion isip parokya, online o territorial. Kamong mga online, ang inyong pag-apil ani mao ang pagpalit og ticket or pagpada og mga hinabang para sa atong mga kaning gitawag nato og necessary expenditures. Nag-target, nagbana-bana tag mga 1 million ang atong expenditures ani. Dako no? Uy, unsa man mo buhi pa mo diha? Dako pero malipay ra ta kay basta maghiusa ta ha. Pero mamalit lang mog tickets, masubrahan pa kita gamay. Unya sa atong pista sa Immaculate Conception karong December 8, holiday man na siya. Unsa man ang adlaw? Adlawng Lunes. Sunod no? Sunod Lunes. Ang atong misa dinhi napun-an og gamay naay alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, nya dayon alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Wala nay alas 6 atong gidol-dool sa Domingo. So manimba ta na kay adlaw kining iglilihi. Tanang Katoliko gihangyo nga mosimba gyud bisag asa pa mong dapita ha. Nya duna sad tay ikhap nga activity karong sugod karong buwan sa Disyembre. Kanang ikhak, edad ko, halad ko. So ang tanan natong mga parokyano atong pahalaron sa ilang edad. Unsa man paghalad, ang inyong edad
i-multiply sa balyo nimo, pagbalyo nimo sa imong edad matag tuig. Pananglitan ang imong edad, gibalyo nimo og 1 peso kada tuig. So para nako 62 man akong edad, ang akong ibutang sa sobre 62 pesos. Linya imong tupad ina pilay balyo nimo. Kay ang kadtong dito sa Digos gipusil ambot pilay bayad atos nagpusil atong vlogger. Mao toy balyo siyang edad. Og makita nato ni offer dayon ang Vice President og 1 million. Nahimong 2.5 million man tingali ito sa makatugan og kinsay nagpusil. Sa to pa ang balyo atong gipusil at least 2.5 million. Ningon ana kabalwabol iyang kinabuhi. Gilingya imong tupad, ikaw pila may balyo nimo? Pwede ra kag 62 pesos? Mubayad kog tao 62 pesos, pusilon ka, okay na? Ako dili ko ana oy. Muna padako-dakuan ako ang akong pagbalyo. Tingali, akong ibalyo kada tuig 100. O di mahimong 6,200. Nya kun akong gibalyo matag tuig nako 1,000, ang akong isod sa ikhak pila man? Di masad mo kamaong mo ko compute. Muna to ihalad sa Ginoo. Unsa may gamitan nato aning ikhak? Ang ikhak og uban pa natong fundraising, special fundraising panahon aning Christmas season, gamito nato paghatag og kalipay sa mga aktibong nag-alaga dinhi sa simbahan, atong parish staff, personnel, kaning tanan nga naglihok dinhing mga ministries nga aktibo kayo matag adlaw, matag Domingo, tagaan nato sila og Christmas gift. Unya og naay sobra, ibutang nato sa atong fundraise akaning atong paras project. O di ba? Ang imong edad makatabang sa mga aktibo dinhing mga volunteers kanang naadias gawas kana nusa pa kana sila mga matay. Naaway may natiwasonon diha, kabantay mo ana kana manguha og sibot, nanay di nakadaog sa sibot, mo ana na lang. Ato sana silang pahalipayan. Palitan nato sila kindi para ilang kaon-kaonon, nya kato mga wa na ngipon cotton kindi. Nindot kanin ana. At least malipay sila inig Christmas, nata ikatonol kay og saligan atong kolekta wa man ta ikatonol. Nag 4 days na lang gani may allowance di taon sa atong staff. May na lang na matagaan nato sila. Ang atong mga around 40 ka staff, 4 days allowance na lang. Mo trabaho sila 7 days, pero 4 days. Ni-appeal pod ko. Nga akong stipend for 7 days, i-divide into 7 ang ikaupat na bahin. More akong dawaton, ang 3 ka bahin, ibalik sa simbahan. Kaya manigative man ta. Ana, may na lang na ihalad inyong edad. Kaya kung di mo muhalad sa edad, kahibaw na mo kanus amuhunong ang inyong edad. Unsa man yung pilion, ihalad ang edad o muhunong ang edad? May kahibaw mo. Oy, last na lang ni, importante kayo. Gipadak-an na nato diha ang atong agianan entrance diha sa padungad to sa kanang Kabatingan Road. Dako na, no? Niya, salamat kay wap agi ni reklamo sa dapat dito. So sa ibaw ko nga naluoy sad mo sa simbahan kay pitos kay tastanan, pero doon na gyud mga buangon ingon ko ayaw na mo parking diha, parkingan lang gyapon. Atong gipadak-an para nindot ang atong pag-entrance og exit. Kamong na ay mga sakyanan, please, ayaw mo parking diha dapita. Butangan ganig no parking, ang Holy Spirit mo'y nagtan-aw diha. Dili Sitong, dili Pimag, dili Barangay Tanod. Lingi din mo, parking din mo diha. Di mo mauwaw sa Holy Spirit, simbahan tagiya na. Limpyuhi in taon na diha. Ha? Limpyuhi. Ay mo pagpakauwaw, mga Katoliko ta, mga masinupakon. Gibutangan nag no parking, aron maayo ang atong pagdagan. Sugod karong Domingo ha, entrance og exit na diha. Nya inyong parkingan. Kinsay na marking diha, hipusan ang inyong sakyanan. Og dili gani, bahaan gyud mo sa